Ako si Anton ginaingon, bisan kinsa na lang ang imong mauyab. Pero di na tumatag-an kung kinsa gyud ang imong madayon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Mao ba bay Anton, ha? Hmm. Buwag na sa bag-o mo yab, liga gid. Oo, bay. Buwag na sad. Mura man siya nabugnaw dihang mihagad na ko siya ninyo nga akong gibalibaran. Kung muhagad sa kong jir-jir, balibad naman. Ay, mao nga akong buwagan ay. Total, nakatilaw naman ko niya. Mao ba? Bida-bida, no? Kinsam yung tao, bayhana tao ng imong mauyab, no? Ang imong masawa ba, ha? Naghan kay uyab. Di ba? Zine, uyab sa tanong, no? Kisa? Zine. Wa yun? Ako na to, friend na friend. Friend na to? Friend. Di ba? Si Minche. Friend na sad. Friend na de. Ang sige ro ba ito pangita tao ni mo? Ha? Bisikin sa lang mo uyab tao, no? Pag plano day taong mo suod ka minyo, o nga magbinyo ka. Nagplano na ba akong maminyo ba? Pero, wag ko babae nga, nauyab nga, nauyunan ako nga pakaslan. Daot mo ba, no? Kay, ang uyab ang yung kababae nga way gusto ni mo. Wa kay gusto ba? Kanang di ka ganahan nila ba? Lagi? Mao nga, dili yung kamakaroon na nga minyuan ng mga babae mong gipanguyaban kay wa kay gusto nila. So, why panguyab? Ano nakagusto ka mo ni panguyaban ni mo? Mga bitaw? O, di ba? Anhan mo makita ang imong gugmang nag-urus-urus. Kung na di kang ninyo. Ba, Silso? Gusto ba ya ang imong amigo nga si Celso, Anton? Di ka makanong nagpakasal sa mamahimo mong uyab? Kay wa man yung kay gusto. Jir-jir may imong gusto, mo imong giapas. Ha? Sige, bueno, sugod karon pa. Dili na ko manguyab o babae nga, wa ko'y gusto. Doon na gani magpachancing nako, nya wa ko'y gusto, di ko na panguyaban, oy. Kana, ulay gustong buhaton. Pabuta nga doon na kay babae nga magustuhan. Kung magustuhan ka na, magagusto ka na, hala, sige, panguyabi na yun eh. Niya pangasawa. Oo pa. Ingon na nga akong buhaton. Kay gusto na sad ko nga mahimutang sa kinabuhing minyo eh. Gusto na ko sa edad. Busa sakto na kini nga makabaton og usa ka pamilya. Doon lang ako sa bahay nila ni Bay Silso. Birthday ko nulun sa iyang papa. Ug iya kong gimbitar. Ay! Basin, doon na rin chicks dito nga makagusto ko. Basta may babae na ko nga makita nga akong magustuhan. Ako tayong kinig ng magiban. Sabay, gusto ka na babae nga nagsulo og blouse nga color yellow gikan sa Happy Mart walo na kulon tapuno ko bandawi. Lusot na. Ay. Bay Silso. Kasi may nga nang babayanan, no? Okay lang. Kao man nas trabaho sa akong manghod bay? Si Rika ba manghod ako? Pamisa. Kapabayan na sa. Sige. Ibuutan pa yun na. Sa buton murag di na kabuak baso awa. Lagi. Imo nang manghod ang yang gika-istorya, no? Lang, may biya siya sa kong manghod ay. Siya lang usang ligo sa lamisa ay. Ako manghod, si Bat ay. Lalo na yun, mag-ila-ila ka to. Kalma lang, good. Sige ha, doulong ko siya, Bay Silso. Okay. Di, una.
nakagusto ko na si anong bayhana. Oh, ayok, mauna. Kagusto siya. Kung uyab na sila anong bayhana. Minyor yun na siya. Ha? Mauna, miss. Ganiha ragi kung gustong mo dool nimo aron nailaylate ka. Doon namin ko kay istorya. Nung karon nga ikaw na lang usa nga naglingkod. Pamiduol dayon ko. By the way, kisa di mo nga. Kuan, si Leonora. Kauban may trabaho ni Mila nga manghod ni Kuya Celso nga imong amigo. Ako day si Anton. Sabi ni mo, day Leonora. Bisan, karon pa ko nakakita o nakailan niyo. Pero kipati kung nakagusto ko nimo. Anton. Mao ba? Mamisita ka karong gabi is babae nga imog yung nagustuhan? Oo pa. Ug kung sugto na ko ining babayhana. Ha? Siya na nga akong pakaslan pa. Ay. O pangasawon ko siya. Ha! Kana mo na, Anton. Kung may tabo nga man nga mauyab mo na ka ng anang babayana, no? O maminyo ka niya, pagkadako na kong kalipay, ha? Kaya may mutang ka naman sa kinabuhing minyo. O makakita ni po kung ako yung apo. Ampo lang pa nga sugton ko ni Leonora kay siya nagyud ang akong pakaslan pa. Siya nagyud pa. Kay gibati ko nga nakagusto gyud ko niya. Uy, mag-ampo gyud ko nak. Kay kana gusto ka na gud sa edad, mag-ampo gyud ko nga sugton ka gina ng maong babae. Ikaw din ipaabot sa akong manghod nga mamisita niya rong gabi una. Oo, ako. Ang kaning igsuon day mo ni Leonora? Ako siyang manghod. O kamerang duharon ang niya sa bay. Kay tos Manila ang among ginikanan. Isa sing sinina ang isulub eh. Lakra kay yung boobs ng way pra. Hoy. Ang iyang ubos, lakra po kay impante. Hoy. Ay, Ditutukan mangkot ka niyo mo. Ipog ka? Ha? Dali na, oy. Nagpaabot ni mo sa terrace ang akong manghod. Dayon ko po. Salamat kayo, dahil Leonora, nga imo dahil kong gisugot. May pagtanaw man sad ko nimo. Og abi nimo, first time ba yan ni nako nga nakauyab. Mao ba? Aw, ako noon day. Daghan ako og nauyab nga babae. Apan, silang tanan nga miagi nako. Pulos nga wa ko'y gusto. Karon pagyo ko, makauyab nga nakagusto nimo. Tinuod ka, Antoy? Uday. Busa, ikaw na ang akong tunayon. Pero, ako lang gining isulti nimo ha. Di na ko itugyan ni mga akong lawas kundi pa ta makasal. Kay, mo may akong gipanumpas akong kaugalingon nga ang lalaki nga mo'y akong mabana, mo'y tugyanan ako sa akong kaputli. Leonora.
mamay ka na sa imong uyab? Opa, karong sunod semana ko mamay ni Lenora. Gusto ko lang nga maangkod ang iyang lawas pa. Apan gitahod ko ang iyang gihangyo nako. Nga unya ra niya itugyan nako ang iyang kaputli human sa among kasal. Ay, kanindot do. Pagkabuutan, kung anong babayana do. Ang ubang babae, ay, jil man unahon. Bahala ko ay kasal-kasal do. Mao nga bilib kay ko ni Lenora pa. Karong gabi pa, inig pamisita ko. Pahibahuon ko na siyang daan nga mamay na ko karong sunod semana. Bahala og ang iyang ginikanan. Total, naman niyang magawang si Suset. Suset, ingon ka nga ni Adin sa kwarto nagpaabot na ako sa Lenora. O malagi. Ala, naghubo ka tanan? Tuga ni Bobs ni mo eh. Ay mong ubos ka bugdo ano eh. Biyan ni mo eh. Nahibaw ko na ibog ka na ako, Anton. Kay magsige kag tutok sa akong boobs ug sa akong ubos kadaan hini mo. Wala din si Lenora. Ako lang usad lang din his bahay. Imo kong gigakos o gihagkan Suset. Sani. Cellphone. Kapagan good ani. Cellphone. Cellphone. Taas sa si mong cellphone. Ay. At atas ka try na mong higda ta. Sing alungan ka ng imo. Dali na. Kininindot dako og taa. Mayo ni mo musing along oy. Karaoke videoke. Balipi. Ako sad. 69 ta sige na. My favorite number. Ay. Gina. Gina. Kinapigit ko. Kanindot. Kalamihan na. Ay, di na madaoy. Alamin na kaayo. Awa ba? Higa di happy. Iyakan mo ng imo. Ganit. Napasok na. Ay, kalamihan niya. Basta di mo bugwalay. Human sa nahitabo na mo ni Suset nga magawang sa akong uyab nga si Lenora, wa na kun niya buhi iyo eh. Og igo na lang sa paghilak sa Lenora dihang namabdos ang iyang maguwang nga ako'y amahan. Wa gyud mi magdayon. Ang iyang maguwang ang akong napakaslan. Mga katumang kasama ang kaagi ni Anton. Dinining tulumanon. What's the style? Ang maguwang napakaslan style. Kini mga sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.